Mga untag, maruyang saging. Nakaluto na gyud og maruyang saging. Mi kayo. Oh. Dali mga unta. Oh. Grabe ka init. Kainit. Napasok ang simod. Nawa, guwapa kay kong darling. Ang gwapa. Ay, ang gwapa kayo na mo. Ay, Bago daw ming kasal. Ala. Honeymoon. Nag-honeymoon daw mi. Kaon-kaon na daw mi pinilitong saging. Yay! Dali, tabangin mi ninyong kaon. Kay init, gig kayo. Bago pa dyan yung haon. Kainit. Dali, nganta. Imon ni inyo ni, oh. Bahala daw saging basta labing. Mao. Dali. Daghan pa, oh. Sapay mo kaon, dali na. Gwapo man ni kanon ng saging kay kuha ni siya kanang daghan ni siya og vitamins. Di po kay ni siya padako sa bilbil. Tay. Ano na mo? Ano na. Napa ko daghang giluto dito. Labi lang kainit. Hoy, tabangi ko yung huyop, oh. Hoy pa, oh. Okay, namayan ni. Nang kamay, oh. Sa unang panahon, sa bata-bata pa ko gamay. Mo na mo ang ginegosyo. Asang pista adto mi. Magprito ko inani. Paborito man kana ko nang magtinda-tinda sa mga baryo-baryo, mga sityo-sityo, maghilig ginako ng paninda-paninda. Pero karon kay tigong-tiguang naman. Magluto na lang kog para kaon-kaon. Kay kapoy ng tuhod, ginanang maglukdo-lukdo para ito sa adto ditong asa dapit itong buwangan. Dapit itong mga tabo-tabo. Araw. Mga araw-araw. Adto maglukdo ko sa akong baligya. Maglukdo pa jud kog lamisa. Sus, grabe. Pag naay mag-away, basta dana ko tanan lukdo. Perting bibuha lagi. Bibong nilukduhay. Bisag mga kuan pa na diha, mga 3 ka kilometro. Hala, tuon gyud kay aron nga naay piso. Pero karon di na makaya kay luya ng tuhod. Luya ng tuhod sa inyong lola o inahan, nanay. Ako sa bata pa ko, mo na gini akong trabaho. Tigkaon og nailuto. Isa gustong mo kaon, dali mo. Ngaon ta. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all.